Dunay dili mo minus pito ka mga kalainan kung atong itandi ang ipapahulay nga adlong Sabado ug ang ipapahulay nga adlong Domingo. Una, ang adlong Sabado hinimo og sugo sa Ginoo. Ang adlong nga Domingo hinimo og pagbuot sa tao. Ikaduha, ang pagbalaan sa Sabado nagsugod sa Garden sa Eden hantod sa kanturan ug ang Domingo nagsugod niadtong Marso 7, 321 anyo Domini pinaagi kang Konstantino. Ikatulo, ang adlaw nga ikapito gibalaan, gipanalanginan ug gipahulayan sa Dios. Ang unang adlaw nga Domingo wala gibalaan, wala panalangini ug wala pahulayi sa Dios. Ikaupat, ang adlaw nga Sabado alang sa tanang tao sa tibuok panahon, sa tibuok universo, samtang ang adlaw Domingo alang lamang sa mga Kristiyano. Ikalima, ang adlaw nga Sabado timaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Ang adlaw nga Domingo timaan sa katungod sa dakong simbahan. Ikaunom, ang pagkabalaan sa adlaw Sabado 24 oras ug ang pagsimba sa adlaw Domingo duha lang ka mga oras. Ang ikapito si Kristo agalon sa adlaw Sabado ug ang agalon sa adlaw Domingo ang dakong simbahan ray nahibalo. Marcos kapitulo 7 bersikulo 7. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Dili pwede mamahimo nga ikumpara ang adlawng igpapahulay sa mga Hudyo o ang adlawng Domingo nga kung diin gitawag siyang adlaw sa Ginoo. Nganoman kay ang duha ka institusyon, ang Judaism o ang Kristyanidad, particularly ang Romano Katolikong Iglesia, mao lamang nga Dios ang ilahang gitawag o gisimba. Gisugo sa Dios ang mga Israelita pagpahulay sa adlawng ikapito tungod kay usa ka na ka dili mabugto nga kasabutan tali sa Dios ug kanila nga mao'y nagpagawas kanila gikan sa gitawag og Ehipto. Exodo kapitulo 31 bersikulo 16. So makita nato nga ang adlawng igpapahulay para sa mga Hudyo ilahan ang gi-practice ug wala ka na gipahunong ug wala ka na gipugngan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nganuman kay again ilahan ang kasabutan tali sa Dios ug nila. Pero lahi na pud usab ang istorya kung ato ang kumpara dito sa gitawag adlawng Domingo. Nganuman kay ang adlawng Domingo mao kana ang hingpit nga proklamasyon na kung diin ang tao nga naulipon sa sala gipagawa sa tuong Ginoong Jesucristo pinaagi sa iyang kamatayon ug pinaagi sa iyang gitawag og pagkabanhaw. Mao bitaw nga ang mga apostol nagsimba sa atong Ginoong Jesucristo dili adlawng Sabado, dili adlawng ikapito kundi dili unang adlaw sa simana. Ngano man kay kanang panahon na mo kana ang proklamasyon nga diin kadaugan ni Ginoong Jesucristo tali sa gitawag og kamatayon ug sa sala. So kining gihimong comparison sa atong higala nga pastoy sa gitawag og Seventh-day Adventist o sa kini ka pagpanglingla. O sa kini ka gitawag og pagpangilad. Ngano man kay ang nihatag og comparison dili membro sa institusyon na kung diin gitagaan sa Ginoong Dios sa pagmando sa pagpahulay sa adlaw ikapito. Ang gitagaan og bando sa balang kasulatan nga magpahulay ka sa adlaw ikapito ang mao ang mga Hudyo. Unya ang ilang religion Judaism. Nya kini po naghimo pud og comparison nga pastoy, wa po nagpasakop sa Judaism. Nagpasakop sa usa ka pundok nga din gitukod og mga Amerikano. So buti pasabot diha pa nang daan makita na nato ang pagpanglingla sa paghimo og mga butang nga kuno ibangga niya ang duha ka adlaw aron makita nga tinuod ang iyang gitawag interpretation. So sa kadakong baka. Ngano man kay kung mohatag ang interpretasyon dapat ikaw mismo nituman ni anang maong gitawag og imong gitagaag gihatag nga sugo og diin sakop ka sa responsableng gitagaan og sugo aron makaingon ta nga usa ka balaod nun o usa ka legit ang imong gihimo nga tawag ining observation og comparison. Unang gitawag og pagkumpara niya, ang adlaw daw kunong Sabado gihimo daw sa Dios. Ang adlawng Domingo gihimo daw sa tao. Kagamahanan bagod sa tao nga maghimo og tawag ining adlaw. Ang tanang adlaw gihimo sa Dios. Ano ba ito ang tabasahon ang balang kasulatan? Gikan sa unang adlaw hangtod sa gitawag ikapitong adlaw, ang Dios may naghimo ni anang maong tanan. Pero siguro basig ang iyang unahuna is ang kanang practice. Kung baga sa pagpahulay sa adlawng ikapito og kining paghimo sa pagsimba sa Ginoong Jesucristo sa adlawng Domingo, kanang maong tanan dili na gikan sa tao. Kay kanang adlawng ikapito isugo na sa Dios para dito sa iyang unang katawan nga maong Israel. Pero kining adlawng gitawag Domingo sumala pa sa mga apostol ang gitudluan sa tuong Ginoong Jesucristo mahitungod sa pagwali sa maayong balita o sa mga divine truths. Kanang adlawng Domingo ilan ang giila nga adlaw sa Ginoo. Kung adlaw na sa Ginoo, di na pwede inon nimo nga ang tao may gahimo ana. Dili pwede nga inon nato nga ang tao mo ay
gahimo-himo lang ni anang mong adlaw aron simbahon sa anang adlaw. No. Ang mga apostol mismo ni sulti. Unya sumala pa sa balaang kasulatan, imong panigaduyong sa Kristo. San Lucas Capitulo 10 verso 16, ang namati ninyo, namati nako o namati sa nagpadala kanako. Ang nagsalikway ka ninyo, nagsalikway ka nako o nagsalikway sa nagpadala kanako. Ang problema nga tawag ini nga dapat natong ikumpara kanang adlong igpapahulay sa mga Hudyo o kanang adlong igpapahulay giila sa mga membro sa pundo kag gitukod og mga Amerikano. Nga naman kay ang adlong igpapahulay sa mga Hudyo, pari ang mangulo. Sa ila, pastoy ang nangulo. Ang adlong igpapahulay nga naa sa balaang kasulatan, na ay sakripisyo sa ila, bisag usa ka tukmo wa gigihalan. O niya, ang adlong igpapahulay nga naa sa gitawag og balaang kasulatan, na ay altar. Sa ila, pudyo mo ay naa. Diha pa lang daan, diferensyado na. So dapat ka na ang i-compare. Nga naman kay usa ka na kapamaagi nga murag gahimo sila og practices nga kuno ilang gipahaom sa Biblia apan ang tinuod dili nakahaom sa Biblia og hinuon ilang gisupak ang nakasulat sa balaang kasulatan. So sa mga Hudyo, Sabado, sa mga Katolikong Kristiyano, adlawng Domingo. Ang mga Hudyo mo ay unang katawhan sa Dios. Sa Daang Testamento, ang Romano Katolikong Iglesia mao ang hingpit ng katawan sa Dios nga diin si Kristo mismo ang pundador, si Kristo mismo ang gitawag og magtutukod niini. Ikaduha nga punto, ingon pa niya nga ang adlaw kuno nga igpapahulay gibalaan daw kuno. Nya pagkahuman ang Domingo wala daw kuno gibalaan. So pagkadili pagbalaan ang adlawng Domingo nga adlaw na ganin sa Ginoo. Nya remember ang Ginoo ang source sa gitawag og pagkabalaan. Ang adlawng igpapahulay gibalaan sa Ginoo paghatag nagpahimugat nga kining maong iyang unang katawhan dapat magahin og adlaw og ilang ikonsagra ang ilang adlaw sa pagsimba sa Ginoong Dios. Yan nasa na implementation sa ilang pagsimba, paghalad sa sakripisyo, and at the same time ayun tawag ini nga gipanguluhan sa pari. Dili lang entertainment ang tawag inang himuon, gitara-gitara, kanta-kanta, pagka pulpito mo inaan niya, gipanguluhan og pastoy, dili. Di na mao. Kanang mga sabadista nga nagpaila karon nga Sabbath keeper kuno nga niya, pagka magipangtukod og mga Amerikano, mga fake na sila. So, ang adlaw ipapahulay gibalaan tungod kay kaniadto dili balaan, gibalaan kini sa gitawag og Ginoong Dios aron ang tawo magsunod niini. Kisam na mga tawhan ng unang gisugo sa Ginoong Dios, katong tawag anang Israelita. Muna nga ang adlaw ipapahulay exclusive na didto sa mga Israelita o sa mga nagtuo subay sa pagtuo sa relihiyong gitawag og Judaismo. Pero ang adlaw sa Ginoo mao kana ang adlaw nga kung diin gisimba sa mga magtutuo ni Kristo ang atong Ginoong Hesukristo. Ngano man kay sa pagtuong Kristiyano, ang atong Ginoong Hesukristo mao man ang sentro sa kaluwasan. Ug siya mismo ang ato ang gitawag og manluluwas. Munang anang adlaw gisimba ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay kita magtutuo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kay nang Seventh-day Adventist mga fake man gud na sila. Munang kung sa kuan pa ba kanang murag kung yes or no pa naa sila sa or. Pagtuong Hudyo ay nagigunitan pero nagdalag sa mga Kristiyano, so piki. Diba? Piki. Ingon pa niya nga kini daw ang tawag anang adlaw ipapahulay alang daw kuno sa gitawag og tanang tao. Actually wala kay mabasa sa Biblia nga alang sa tanang tao. Gibuhat alang sa tao, pero wag gyud ingon nga gibuhat alang sa tanang tao. Kanang giingon nga gibuhat alang sa tao, refer na didto sa gitawag og mga tao nga diin nagtuman og subject ni anang maong gitawag og balaura. And syempre before Christ, nagtuo man gyud sila nga sila ra gyud ang katawhan sa Dios. Manang gusto nila ang ilahang practice, ang Jewish practice nila ilang ipatuman sa tao. Mo na kung atong tan-awon ang Old Testament, ingon sila kini alang sa mga tawag ini mga nagtuo sa Ginoong Dios. Mao man na. Pero sa dihang natao ang atong Ginoong Jesucristo naputol ni. Ngano man kay mismo ang unang mga sabadista wa mo dawat sa ato ang Ginoong Jesucristo. Gisalikway nila o gipatay nila ang atong Ginoong Jesucristo. So, kanang giingon nga adlong igpapahulay alang na sa tanang tao nga kung diin subject ni anang balaura kinsa man na mga Hudyo. Pero ang Kristyanismo kanang adlong Domingo para na sa mga nagtuo kang Ginoong Jesucristo.
Kung nagtuo ka kang Ginoong Jesucristo, nagtuo ta kang Ginoong Jesucristo, mituman ta sa iyang kabubuton, adlaw Domingo ang atong pagsimba, dili adlaw Sabado. Mabato sa 1st century, 2nd century ug 3rd century, ang tawag ining mga disipulo o mga apostoles at the time, di sila magpahulay, di sila magsimba kang Kristo adlaw Sabado. Ngano man kay ilahang gilikayan nga mamahimo silang Judaizers. So sumala pa niya ang adlaw igmapahulay ti maando kuno siyang katawhan. Tinuod biya na, kanang katawhan namo ng mga Hudyo. Nabasahan yung bala ang kasulatan, never good na nga niingon ang Ginoong Dios nga ang katawan nila mao nang Seventh-day Adventist sa gitungkod lang og kano. Kanang katawan sa Dios din na refer na sa gitawag og mga Hudyo. Nya kanang gitawag og adlaw Domingo, mga higala og mga igsuon alang na sa bag-ong katawhan sa Dios. Pinaagi sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mao na nga dili pwede ibuwag ang Kristo ug ang iyang simbahan nganuman kay Ephesians chapter 5 verse 23, si Kristo ang ulo, ang iglesia mao'y iyahang lawas. So kung unsa ang gisulti sa iglesia tungod kay mao kana ang mando ug gisulti sa lawas, kay according sa balaang kasulatan, si Kristo mismo ang nagahatag og kinabuhi ni anang maong gitawag og lawasa. So buti pasabot sa dihang niingon ang Iglesia Katolika nga lawas atong Ginoong Jesucristo, adlaw Domingo ang ato ang pagsimba, tabla ra nga si Kristo ang niingon kay sumala pa niya ang namati ninyo, namati nako ug namati sa nagpadala kanako, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kadako ug nagsalikway sa nagpadala kanako. So buti pasabot kung imong ibulag ang Iglesia Katolika, ang Iglesia gitungkod ni Kristo, ang lawas ni Ginoong Jesucristo sa ulo nga si Kristo, buti pasabot imong gihimong anananggal si Kristo. So ngunang dili pwede nga at atuan kung ana ang ato ang pagsabot dili gyud na pwede ug di na madawat sa insaktong gitawag og rason. Tinuod baya nga ang pagsaulog sa mga Hudyo whole day o dili kay whole day 24 hours ang ilang pagsaulog. So para sa mga Hudyo magsaulog sila o naa sila gitawag og introductory rite pagsulod sa kanang pag-sunset sa adlaw Biyernes. Maghimo sa lag introductory rite. Unya uban sa ilahang gitawag og mga anak din pagkaugma moadto sila og sinagoga aron maghimo sa pag-celebrate sa adlaw igpapahulay. Mao ang mga Hudyo nya. Again headed by the priest. And at the same time, naa sila sacrifice. Kaya mo nagigiingon sa balaang kasulatan. Pero kining Seventh-day Adventist nga gitupod og mga Amerikano, gipanguluhag pastoy nga half day. Dili na mao. Pero ngano sa Katoliko, 1 hour lang man, ngano man kay ang paghimo sakripisyo dili tibok adlaw. Dili paghimo sa gitawag og kining maghimo og kanang pag-offer sa dili madugo ang sakripisyo nga mao ang pag-offer sa lawas ug dugo sa Ginoo, dili tibok adlaw nga usa lang ang maghimo. Kung dili himuon siya per hour, taga oras kay sumala pa na Ginoong Jesucristo iyahang tawag ining panag-ingna sa gisulti niya sa iyang mga apostol nga dili ba kamo makagahin og bisag usa lamang katakna sa pag-uban kanako. So diha nagbase. Pero ang simbahang Katolika tungod kay naa siya mga pari, for that one whole Sunday himuon na ang tawag ining tibuok nga pagsimba. Pero kay tungod daghan man kaayo, dili man ta pareha sa Seventh-day Adventist nga magulang lang spudyot ng tawag anang ilahang gitawag og pundok. Muna nga sa isa ka adlaw half day ra sila, ang sato kay whole day pero per gitawag og oras. At the same time gitawag ta simbang Katolika nga ato na i-consecrate ng adlaw para sa Ginoong Dios mo na maghimo tag mga spiritual and corporal works of mercy at that time. Ngano man tungod kay atong gi-consecrate atong kaugalingon anang adlaw sa pagsilbi ngadto sa Dios. Ingon pa niya nga ang tawag ining adlaw iba pa hulay daw kuno gikan pa daw sa naman sa Eden. Siyempre kay may presentation sa mga Hudyo. Diba? Mao may ilahang tawag anang understanding sa divine revelation. Normal nga ilang ibutang adlaw igpapahulay pero walay tawo nga nakakita sa Dios nga anang adlaw ni pahulay siya. Pero tungod kay reveal na sa Ginoo subay sa pangunahon na kultura ug kostumbre sa tawo mo nang ilahang nasulat sa balaang gitawag og kasulatan. Pero again sa mga Hudyo na. Number 2, ingon sila nga ingon itong amigo nga pastoy sa Seventh-day Adventist nga ang adlaw Domingo daw kuno nagsugod daw sa March 7, 321 AD sa panahon daw kuno Constantino. Mali.
Nganong man kay kanang gitawag og panahon na March 7, 321 o kanang Edict of Milan 313 pag-legalize lamang kana sa practice sa mga Kristiyanos nga illegal kani adto before Constantine. Unya ang mga apostolic fathers kanang mga disipulos sa mga apostol after namatay ang mga apostol, daghang mga sinulat nga sa 1st, 2nd ug 3rd century adlong Domingo ang ilang pagsimba. So before 321 ang mga Kristiyanos at that time nagsimba na kang Kristo adlong Domingo, dili adlong Sabado. Wala di na to ilaron ang tao. Again ang yawo ara ang gitawag og manginginan. So, ang 321, dili ka na pagmando nga ang mga Kristiyano may musunod, no? It was only a legalization sa adlaw nga kung diin illegal ka ni adto o gipangdakop o gipangluto sila kung magpahulay sila ni anang maong gitawag og adlaw. Lastly, ingon pa nila nga atong Ginoong Jesucristo mao ang Ginoo sa adlaw ipapahulay. Tinuod man na. Ngano man kay ang Ginoong Jesucristo dili siya subject sa adlaw igpapahulay. Unya kanang adlaw ipapahulay nga siya ang Ginoo, refer ka na sa adlaw ipapahulay nga gihatag sa Dios didto sa mga Israelita. Mo bitaw iyang gi-correct, di ba? Mo bitaw iyang gisaway ang mga Pariseo kung basahon natong San Marcos kapitulo 2. Iyang gisaway ang mga Pariseo ano man tungod kay ang tamang implementation sa gitawag og adlaw ipapahulay dapat importante ang kinabuhi sa tawo. Naniingon siya, ako ang Ginoo sa adlaw igpapahulay. So tanang mipahulay sa adlaw ikapito katong Judaism dapat musimba sa tuang Ginoong Jesucristo. Ang adlong Domingo dili lang kay gitawag og ang Ginoo mo oy Ginooan ng adlaw kundi kanang adlaw adlaw gyud na sa Ginoo. So buti pasabot siya ang hari ni anang maong gitawag og adlaw. So ang tanan magsimba og mutan-aw kaniya ang mga Hudyo kani adto nga nagpahulay sa adlaw ikapito diin iyang gisaw mo to magsimba niya. Muna nga ang mga Kristiyano mga Hudyo ang Kristiyano kani atog until now nga mga Kristiyano magtotoo nabunyagan sa ngalan sa tuang Ginoong Jesucristo nasimba kang Kristo anang adlaw ngano man kay pagpadayag ka na nga subject ang mga magtotoo ang Kristo kang Ginoong Jesucristo. Pero ini mga 70 Adventist manggudis piki mangguna sila piki anong gitawag og piki man sige sila pamugos anang adlaw ipapahulay nya pagkahuman wa sila nagpasakop sa Judaism, di ba? Nya granting kining maong sundon gyud nato ang adlaw igpapahulay. Ang question sa karon nga panahon kinsa man ang ma-implement anang balaura? 70 Adventist? Ano sa man gitagaan og katungod si Ellen G. White na mag-implement anang balaura? Wala di na pwede. So buti pasabot sa pagkapila ka milyon nila i-claim kanang adlaw ipapahulay sa bilyang nakatuman daw sila kuno dili na mamahimong tinuod ang ilahang claim ngano man tungod sa hinungdan nagpabilin silang peke nga mga Sabadista.